Anyang laki din! Anya ka moten nga min lando. Apa anaskan pa ilang agabroad ka? Anya nga rod may ta. No dito ya lang Pilipinas nga agtrabaho, basi lang, timornong ko. Nangaruna ka, nanginamin na magagatang. Ngimina pa iti daw, kang gasolina. Sa bagay mo't kit di Sana balit dulag mo ataw nga ginadayo ta. Ada mo video call. Ay, one man latan. Para kada tama lang, iti papangkoy dyan Japan. Masigurado nga iti unag ti dua tawang kuyay. Makaorno nga kong bakay. Lando. Iti panangawig ko agkasartan tumitay. Sa pailak ko mga rod tamatong palamin dagita karim kanyak. Tano saan? Ay, jaklamon. Kung matungpal Nga kalaki din. Ay, may ita. May ta anak ko. Saan kan nga agliday akasta? Nanang. Nag-abroad nilan daw para ka na kayo. Para mo't lang iti masakbayan yaw. Ay, makapaikawa mo't ngamin nanang. Maikawa tas saan ko ang makadkadwa. No, mailiwak kan ko ana. O na yan may ta. Saan ka natin iyerman? Anya laki din. Ninanang mo't. Pudno mo't ibagbagak saan aya. Kat, tapno mailiw-liwag mo ti iliw mo kankwana, mangsapol kay ti trabaho, manggad ka. Ha? Saan atay ada ka lang dito balay ng agmalmalam? Ado mo ti babarkada, mabalin mo apagpatulungan, tapno makasapol kay ti trabaho, saan aya? Dayta, katno kayat mo Angam no, ti sadot mo, ti pangpangronam, ay dayta ki din. Hala ni nanang, wan ka di, ang trabaho apaw? Rumbang laang Alangan kit di mo't amang namnama ka laang iti pawit nilan daw. Ang mga nalipatam nga agayan ayat kayo pa'y laang. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso anaskan nga dalat tabukod mo akwarta. Mayta! Hoy, friendship! Ang mga adam mo mabalin ang pagtrabahuan. Ha? Seryoso ka? Si kakit di mat. Sa anak mo nga angaw, anya lakit din. Kahit apay pa lang agsapol kay ti sa bali nga Apay hindi mo kaya't ngagtrabaho kanyak no bilang laang. Ha? Apay, agkasapulan kayo tayo ti kadom ni ti restaurant mo, friend? Agkasapulan na ka talaga tapi manaw ni Goria asigot akad kadwa dito Kasta ka di? Kaano pa manaw? Hindi pa'y napanalawas Itakala ang mga mingomay dito Wanta maboring nga kami di balay may manipod nag-flight na nilan doon di Japan. Nakaskas daaw man, friendship. Takayat mo tagtrabaho ita. Amamatan, kaya't kumot ang iliw-liw at iliw ko kinilando si kakit dimat. So you mean, no sana nag-abroad ni Lando, awan pa'y plano mga agsapol iti trabaho. Ay, anya laki din. Saan mo't akasta Basta ibagam no kaano ak amang rugi. Katinton bigatin pabayagan pa'y lang. Anya laki din. Hello, Lando. Kumusta? Good morning. Good morning, Mayta. Apa, nagsapa ka mo ito na nakareng? Kinakadigos ka pa yan. Wan tamasapak amapan ije restaurant ti best friend ko. Ha? Kunaman, no itardi ka, somra. Ngamnasken amasapak agrubwat amumeten. Nagrega ti pagluganan ngagpaili. Sa bagay magkidi Kaala agrubwa ka nga rutay, Mayta. Inamot na nagtrabaho. Agan anad ka dita O sige, Lando. Agan anad kamot akan kanayo na. Love you, Lando. Apaw, nagsapang mutin, Mayta. Siyempre, nasapak tapnawan mo ti makunkunam kanya. Abay, dapat lang No maladawak, ang mga no adakaltas si Stueldok kan ka, ay salbag. Saan nga amangan? Tatalaga akaltasan ka, kunak tumat. Nagado ka nga mo. Mala, ingka nga ro din kusina.
Ada ni Auntie Helen ijay. Isagsagana na lagi ti maluto amino itang aldaw. Tulungam latan. O sige. Aywan, ang mga nusan ka pa nagkape ada kape ije kusina. Ang mga naman may gatang mo iti kapem, babae ka, poor. O na yan, sika talaga, malawanan. Agkapiak mo nagpaisutan kadadaras ko ang nagrubwat, sa anak ang nakakapi, iji balay me. Naimbag nga oras yung tata. Anyat order yo. Oh, kita anak matlat ng tata. Salsalud-sudak no anyat order yo. Nagpintas ka nga minabalasang. Anya? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Maita tata. Sana kumamit nga awagan iti tata. Ta sa anak pa'y ba't una ala kayo. No kasanot ti kapintas mo. Isumot kapintas tinagan mo. May bagay unay king kadyo. Anya? Inaldawak sa akit di nga umay mangan dito Dabitin ka barbaro ang nagpintas sa balasang jo. Mamati ka man kanyak. Nagpintas ka kunat kahit. Ay na, kat pagyamanak nga ron no kasta. Mala, ibagayo nga roda no anyat order yo ta siya kung timang isagana. Sakbay nga agawidak, salud-sudan ka man pa'y friend no anya tinagan dahi alakay. Dahi nga customer tayo iti aldang. Ha? Asino alakay? Tayo nagkunakadiking ka anapintas ka. Ay, Diyos ko, mamati ka, Mike. Amomsi ka, nakaka-offend ka na ha? Kahit saan mga minapudno. Ngamsi ka, apo, kasta unay mga isim mo, salbag ka. Nagan na lang mo ti damdamaga kat. Kanayon dahi dyan, o may mangmangan dito Isuntulat tamot ten ati salud-sudang. Apay, magupgupuan ka kinkwana, agkalkalyo, Mike. Nasim ka talaga tilakay, Anya? Ay, sinaludsod ko laang napaka-judgmental mo naman. Am-am mo kan Maita, manipod engro, naging gay ti murdong tibok mo. Agawidak man laangon. Tiswildo mo nga Sa mukha di nga alaan. Oray weekly latan ti pa nagsweldo. Yan lakit din. Naimbag manan nga oras yung manong. Manong ko naklatan at saan nyo matakayat nga awagan kayo iti tata. May mayat ading ginday tamanong. Ngamtay ko lang kanya katata. Ala, anya nga ron ti order yung manong. May sa order man na bulalaw. Kasla kayat ko ti agsabaw. Nabanugak ngamin. Kasta ka di? Anya nga'y tinakabanugan nyo, uncle. Napan ko pinaginom iti danaw lagiti baka kijayan tinaglawa anak ay bulusan da. Kaya ti asawan, ado ti baka yo, kan naglawa ti dagayo. Siyempre, sa motor na nalawa kay san unay nga daw. Sakto laing nga makun ko na. No, adda mangayat kanya ka kay. Iso, timang tawid iti amin adaga kan baka. Ay na, nagbak ng matgayam na ito alakay. Ay, sapay lako matagdaton kanya. Maita, adda ka di magbangam, agkuti-kuti mo't nagita bibig mo. Ha? Ay, awan, uncle. Ala, dito'y kailangan tayo sa ganak ti order yu abulalaw. Bigbigat ka mo, awag ba't nilando? Nay kasong batam Sana nanang, inton malamtulangan. Agrubwatak ta mga numaladawak. Ani apay. Ada ka di sa anyo nagkinawatan kinilan daw. Ha? Awam mo nanang, masadutak laang ang makisarsarita kenkwana. Ang mga doan niya pa iti panunutan na, no kasta saan mo asong batan.
Kat panunutan na kadila tananang. Anya lakit din. Uy, talaga ganado kang agtrabaho Mayta. San mo pagan ano tag day off Siyempre Jack pa imot marig na tibambanog ko. Iso asi mara kaklatamot Oho, ti ko nam kini. Ada nagkinaawatan nyo iti dahi ala kay Romeo. Titangiwat mo. Ang mga no adama kang narigatan. Anya? Kaya't mo asawen, puno timbaga. Wan, kinapudno na. Kat agayan ayat kamin kini Romeo. Ah? Kinaklon ko na, di na minsan nga aldaw. What? Kinapudno na. Kat planok di makibreakan kinilando. Hoy, Mayta, agpampanunot ka kadiwan no saan? Mas pilyam ki din dahi ala kay ngam nilando nagabrot. Makaurnong laang para kata kayo. Jack, ba't lapat siya na saan nakaluklukon dahi alalaki? Iso kasayaatan na, ag-break kami langan. Total kat mariknak ba't anapudno ni Romeo kanya. Anya? Nilando ngamin, kat naskan pa yung agabroad, tapno lang makaurnong. Kumpara ni Romeo, ang naglawat ti dagana, kan ado ti baka na, ado pa'y kalding na, kan ado pa'y nuwang na. O di ba? Instant akinabak nang? Ay, Jack, amuking kamayta. Sana bale, tanututusan kat manulaang ang tibiyag ni Romeo na batbati dito lubong. No ipan nanton. Akat, syakton ati akin kuko kadag iti kinabak nang na. Instant ko naman. Anya lakit di. Mabilang, Mayta. San ka mawatan? Hay, basta! Naumaakon kan kalando. Iso kasayaatan na, ag-break talaangan. Daka, tikas to nga ginadayuta. Anya? Apay, ka rin sa bali ang lalaki, tibiyag mang. Iso akas talatan kalakanaking kamang ibreak kanya. Wanlando, daka ti agilaymad kan ka. Ada ka barbaro a boyfriend ko, iso ni Romeo. Anya? Iso alipatan na kon. Lipatan mo nga daka ayan ayat mo nga gururay kan ka dito iti panagawid mo. Maawatam? Ay, Mayta, saan ko mama? Kasta? Nakaprodak para kadata. Uminsukat na langit sa balay. Ay ayatak ni Romeo, kunak manan lando. Iso pa nga asin ta saan na kun ariribukan. Anya? Oh my gosh! Amo ka din ni Romeo, ama sikug ka, Mayta. Ay, saan pa'y nga rod? Tadyak pa imot na ibagakan kwa na. Ay. Naku na namot kitdi, asukunan na kanuin ton aldaw. Mapan kami dyan tinaglawa adagana. Nga ayan dag tinagado adingwan na. Anya? Kit na imbag man ta nakaputot pa ilang dahi a Romeo. Kailakay mo ito. Si kakit di mot. Saan mo't unay alakay ni Romeo Dak amuking kamayta. Mas pinili mo talaga dahi alakay ngam ni Lando. Mawanan ni Lando yung break kun dahi lalaki. Imbagak amang sapulatan iti sa baling ayatan na. Ngam siguro, no sana na ibaga ni Romeo king ka nalawat idagana, kin adot dingwen na. Imposible mo't ano ing kayang mau. Anya? Ing kayang mulaeng, alang-alang sa instant na kayamanan, tanga. Makasao kamot baklamot. Practical tibiyag itaan niya. Kahit one mo ngamin, pudno a practical, ngam sana kayat asawin dahit na, kahit kayang mo, oray lakay, basta da kinabaknang na. Ay, Diyos mio, marimar ka. Practical di biyag, kahit agtrabaho ka, agtrabaho ganern. Ay na, nagpintas mo dun ti view dito, Romeo. Ay, wala. Ngemno ka sa ano kapintas te view ditoy. Napimpintas ka lata. Anya? Ay, undayap. Nakunam itay nga da ibagam ganyak. Anda ka di kayat mo nga ibaga. Oh, Mang Romeo. Anda kayong dayam. Oh, garay. Wag, imay ko man impasyar ni Mayta. Ay, undayap. Iso ni Mayta. Ti ibagbagakin ka akay na at ko. Ah? Naimbag nga oras mo, ading balasang. Sakgayam ni Gary. Tibos ni Mang Romeo. Saktagan ko ko iti ito naglawa adaga.
Kastamot ten lagi ti baka kas kadakalding kanwang ada ditoy. Anya? Ay, mabait lang. Agang-angaw kayo ka di? Kasalong agang-angaw nga ibagbagam. Iso nga maya kita ditoy, ta itad ko ti sweldo ni Mang Romeo iti makabulan. Anya? Pasensya ka kuman, Mayta. San kumitin ang nasasaukin ka at tauhan aklaan ditaw. Punutin ako na ni Garing. Isaw, tiyakin kukuha iti amin nga da ditaw. Kang runaan da ito'y naglawa daga. Anya? Kasanuwak pa'y itan. Naimbag kumangot to sana ka masikog. Ay, danga. Day tatimangganab mo kunakmanan. Nanang. Danga ka talaga. Gapula ang taimbaganakan ka nga da naglawa dagana kan ado adingon na ay inkayang mumatan. Ay, jaka mo no niya klase a panono ti adakan kamay ta. Nanang. No pa'y kasta, ay wanam day ta si kugmaw. Ang mga doan niya pa'y ti mapanunot mo dita awan basol na day ta. Nanang, awan mo ti plano ka mangipaikat. Ay rumbang laang. Anya lang ang ti makuna nilan daw no maamuan na day ta nga inaramid mo. Nanang. Kaya't muntumot nga men, tay instant a kinabaknang. Anya nga ita, naloko ka lang nga road itilakay. Panagkunam kat kukuha na tinaglawa adaga kas kada animal, tagayam, tauhan laang. Ay, anya lakit din. Oh, nya nga ita, Mayta. Nagararapap kamad siguro nga agbalin na doon niya. Gaputa pa nagkunam, kabak ng launay, dahi di alakay. Tagayam, tauan laang, anya laki din. Ala, huston. Ang pangaasim tagtrabaho, aklat ako makan ka. Ay, katuan na. Saan ko mga imbaga papanawin ka? Ngam ni ang mga nadan tumanan mamamum alakay. Tay adalugan na. Sa ludsudam to pa yung aming nga umuna, nukukwa na. Tama nga nubulod laang, wano driver da laang, ganon. Si kakit di mo. Saanan ang maulit? Diyak kayatan tilakay. Kat, di mo ko na nasubyam ni Lando. Itapay ama si Kugkan, dang nga. Saanan na talaga? Mababainak unay kan kuano. Oho, nasaya at mga dapat nababate pa nagbain mo. Adal day taking kamay ta. Amom nga mo na, sakbay nga kayang-kayang. Ganon! Nyalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay, Tomas, apay, di mo makita nga agwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatong mo't adagita sakam, tanagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo't ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla amin ang. Jak nga rod maingataw dagiti sakak. Tiko namkit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya kong ti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, anday, nasakit. Apay, si kalaang aya ti addaan na yun na Tomas. Tapno amaw, permi anagsakit to'y abaga kung sikat kaw. Nagagnak anagreklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngam reklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakdaran, nakatugaw kalatan. Siyak ti aglinis,
Siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laminan. Anya ti si daan nanang. Dahi talamangan, ti pagalispan niyo. Di kay pa'y makaluto, siyak laminan. Nagsakit nga ro ti tenged ko. Naktangan sa idirabi. Dahi ta, agigiddan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka no mo dagiti tumeng na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan la tenged ko tinasakit nanang? Pati da ito'y barokong ko. Ay, una yan. Nagaduma day tanan na sakit kang ka. Mabisinak pa yan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw. Anyalaki day. Apay, ayan ni Emma. Ta iso ko mati paglutwan niyo. Nay, anda ka madlagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ing katulungan ni nanang agluto. Saktong tagin now. Awan ti kadwa ni nanang agluto. Kat si Kangay, Nasakit nga ron ti tenged ken barokong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka mait. Pudno mait, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man nga minta, puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti si daan. Agtugaw ka kidain. Damagang pa'y laang no anya ti sidain. Ne, balatong summer day ta. Balataw nga da sardinas na. Ne, apay akas tatiin lutoy asidaan. Kano maiparit kanyak day ta. Kahit isumutyan. Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo, ma'am. Agsaksakit lang nga ron ti tenged ken barokong kong. Pag sidaendak pay laang matiti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat timangan san laang. Anya laki din. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan. Makaammo kayo ang mabisinan. Emma, sa dino ti papanam? Ijay Aginaw ka. apay ko ma, katda kami kininanang tinagluto. Si kamot ti aginawon Sa anak nga rod ama kainaw, tanasakit ti tenged ken barukong ko. Uho. Anya kumangay ti connection day ta nasakit at tenged ken barukong mo, di ta pa naginaw mo. Di naksongsongbatan man, Emma. Ina-unaak nga mitisi ka. Aginaw kan. Ne, tagkusilap kitin. Aginaw kan kunak. Ay na, nagmayat lakit din ayat istorya na daytoy a pelikula nanang. Ay na, kunak tumot keng ka. Agkatuluyan jay bida lalaki, ken jay bida babae. Anay! Ha, nanang, ni tatang, Apay ni tatang mo. di mo nang kaya. Tiyan niya. Anay! Anay! Ay sos, ano nga tan? Ay, inkakitaan na. Ay, uwin. Lakay! Umayan! Apay ayang agpukpukaw kamot alaklakayan. Nasakit nga ron to'y tumangkaw. Nan kita agman. Ay, inayadam mo ta. Saan mo talimtag? Apay, masapul alumtag tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Aha, agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Haha, naumakon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam angarod ti sakit na. Na, Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti kaaruba. Kat panunutin da adangdang randa ka.
Nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamatan. Nag-visit tayo ito'y papain. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Huwag ko naklaro doon. Aguray ka man. I love you, babes. No. Love ka ko na lang doon. I miss you. Apay, di mo na nga. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, Hoy, Emma! Wait lang, Manong. Apay, Iya da yung manday tapan nakisaritam dita cellphone mo. Kit-kita yung ngagbuy-buyaak. Ay, wait lang, babes, Kasaritak labiit ni Manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. No. Pwe, bitter. Nay, nakasukat ka mo't Emma. Sa dino ti papanam. At the date ko na nang. Kitaam ka din ni Manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ti asawa iti sabali di girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damat latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na akin na maestro. Bayan nyo na nang tapaapala. La. Nanay. Ta dito'y paimot sangwanak ti pagmikmik. Apamat si ka, Emma. Apay, dakas. Ne, kasla igagagara mo. At dagayam date ko ita. Di kinasaritak idirabi dito'y cellphone ko. Ni Brian day jay. Kutagkita kami tangal daw. Ne, kunak man no kunam sakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan date asaan ati pain reliever ko ti agas na. No dikat LOVE as in love. Na. Napanakidate ni Emma kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pa'y tada ka date na. Ayam ni Mario nga'y. Wen nga rod lakay. Napukaw mutin anaming pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na ki asawa iti sabali jay girlfriend na. Mabuting samot nga gayatay. Iso anagadaw ti sakit nga agagalon na. Tanya ka no nga'y matisakit na. Ay na, nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na. No kasta, amin tayo dito balay kat adda saksakitin na. Kasmet kanyak kumarkaron samutan ti sakit to'y abaga. Oy, Emma. Emo, pakilaban man da ito yung madamdama. Wen, Manong. Naragsak da ito kapsat ko Lupasak lang ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, Manong. Ay kat aglinis ka pa'y kuma, diti unag ti balay. Aywan. Kaya't mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Karkar na. Iwan Linisang mga raud. Kaya't mo, tasukatak ti kurtina, Manong. Aramidom da ita? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito'y balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan O sige, Manong, aramidok day ta itangal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay, Manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan
Kaya't mo ka DJ medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dito babae. Ay na, nasaya at magtaada ni ading mo nga agluto tanay. Kasta unay matan ti sakit to'y abagak. Nay, Ay, kat no idi pa ilang ag-agalom dayta nasakit mo nanang. Agpa-doktor ka na. doktor manang, agas manang, ang mga nunaktangan lang daytoy. Ay, iso nga agsaksakit dayta abagam, gaputa sulsulwam dagiti problema dito'y balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumeng na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. ay ipalagip mo manang. Nagsakit alagi pun dayta apasamak nanang. Kita man dayta, napugtuak ka. Iso nga agsaksakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan matadakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang nga rod love life ko. Ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitam. Kitaam ni ading mo nga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramidal. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidamiken ka, no di mo kayat ti balatong kas kada okra asidaan, ket isumet ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napray ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapray da sasawumait. Ketun mo, dayta pa nagsigsigarilyaw, namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo, ngem di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabatbati abisyo kaon, ikatempay. Dayta nga rod ti rason, iso nga agsakit dayta tumeng mo, saan ka nga agrikla-reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka, di mo kayat adenggan, tati panunot mo, si kati ama iti pagtangan. Dayta pride mo ti agadaw, isaw ti pagsaksakitan dayta tumeng mo. Nay, agay glasses kan? Isumati ko na ti Doktor Manong. Daytoy ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko kadimo laeng no adda glasses ko. Ay, bagay mo matkiti Emma, kadoan nakman gayam. Sa dino ti papananta? Mapanak agaplay iti trabahok. Mangisuro ka manen, Manong. Nasayaat mo, tapno saan ka laeng anak akulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma, ikatangan nakman iti kenday. Candy? Ag candy ka, tatang? Uwan, agkakatayak nga raod. Awan moten sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ikate kunday ta abisyaw. Barang maimbagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumeng ka. Ay kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa nga ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti candy.
Ay, si kamot tiyaglut-luto, Emma. Ni manong mo ngay. Agaramid ka no iti-test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda gimatang ni manong. Adda pa'y ginatang na abagas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taadan katulungan nyo kadagiti gastos. Kun, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki din. Gumatangak man iti bagas. Manu akilaw. May salaang 60. Nagngina mo time. Kag talaga mo't anangin at ti presyo ti bagas ita. Nay, mabitlaang. Tabilangak no mano ti kwartak. 20, 40, 60. Aday ta. Ato'y ti bagas. Arak ngay, jay tubay tao. Nangin at ti arak. Adda kwartak. Anya lakit dain. Panagkunkun ng kanyak awan ti kwartak. Kag naglaing kagayam nga agreklamaw. Na, adamot gayam kwartam abuo alimagasaw. Dua atubay tao. 70 ti may sa atubay taw. Amok ka. Nubagas agreklamo ka. Ngam no arak, awan reklamo mapulaws. Asusweldom laang. Di mo kunaan nga awan apulos ginatang mo. Dayta, bagas. Na, daytoy laang ti ginatang mo. 7 tayo amangan andong. 5 dagiti anak mo amangan. Plus sika kensyak. Sapay nagado ti kanam. Daytoy laang ti ginatang mo abagas. Katilugaw mo laangan Na, anya dayta nakabulsakan ka. Awan. Kitaak no anya dayta. Awan ko naklangarutan day. 2 atubay to. Agasam nga iti presyo dayta 2 abote ti tubay to. Inggatang mula kumaaminin iti bagas. Paray! Hoy, parandaw! Abay, paray. Martilyo dita. Intabay merienda. Sa anak ama nagmerienda, paray. Umay kakitain. Manulaang madya soft drinks kan tinapay dita kantina. Sa anak pa yung mabisin. Makaamu ka. Agulsar ka. Nubaybay am tabisin mo. Nagkapwam. Nagudungak na. Napanak gimatang iti bagas mi. Ay na, di ka pa'y lagimbulpi iti sa nga kaban. Pangalaak ngay kumaiti panggulpik na. Apay, manuti bagas ijay palingkay. Ngimi naman kit din imbes 60, nagbalinan 70. Ay, isukat asaan akong ngaglaklako iti bagas. Tangumi naman saan kan ngaglaklako iti bagas, nana? Saanan? Jay laengan mabili iti laklakaw. Anya ngay dagita ang mabili. Arak akan sigarilyo. Iso aya. Wan, uray pa'y nga tangumina da. Awan agreklamo. Gatangan dalata. Kaskin nila kay ko nugumatang iti bagas, may sa kilo laang. Ngam no arak anakangingina,
Dua tigatangan na. Awan pa'y pulos reklamo na. Ay, pudno takunam. Abay, agawid ka. Nagsapapay lang. Anya na saba? Katno agala sa isang. Nasapapay. Hinta kita ginom. Awan kwartak. Siyak ti makamo. Ada kwartang baray. Ada, awisan ka ayan o awan. Sigurado ka? Kaya't mo nga ipakitakan ka. Sige man. Ada amat katwalit ka. Makitam da ita. Nay, ada nakaipit ang haribo ti tawalit mo Ilamlamang ko Narigatin no makita ni bakit kaw. Di ka payag merienda, Apolos. Ada magaya mong kwartam. Manumat nga arak ti magatang na daytaw. Anday di simsim ni ayat. Nasaya at tanagawid kan. Balayan dito. Ayan ka. Anya ti panagkunam. Ijay ka pa'y lapag-iinuman nyo? Ha? Kung nagnoy ka bakiran ti ayan ka. Anya ka bakiran? Katliyon ti kasang sangaw. Pagpungpung tutunak at talaga andong. Ayan jay ginatang mo asidaan. Sidan? Adayan baga magumatang kiti sidaan. Nabartag ka anagawid. Awan man lat inyawid mo asidaan. Naginamatang amin ti kalunggong itan. Naiturad mo tigimatang iti arak. Ngam di mo man la naiturad tigimatang iti sidaan tayo. Mabisin namin. Nangag mo. Mabisinan dagiti ubing. Ay, pagsidaan ba lang ay di bugong? Unay ka na. Irresponsable nga ama. Ay, katabno at daraman na. Bugong kan mantika. Anya lagi dan. Mangantahan parehan daw. Itayak pa yung mabisain. Wana, mangantan. Andiyan na ita si daw. Dahito laang. Andiyan na ita. Soy. Wan, ano san ti adda? Day talang ti si daw. Anya nga iti pamigsam nga agkiwar iti simento inton madamdama. Awan nga rod maigatang. Ada may gatang mo iti arak. Awan may gatang mo iti si daw. Anya laki dahin. Nanang, balon ko ngay. Awan kwartak ita anak ko. Ingka pa'y dumawat kin ni tatang mo. Awan mo't ti itad na. Adda kwarta na. Ingka dumawat kan kwa na. Sige nga rod nanang. Tatang, ikanak man iti balon ko. Ne, adayaw mo't kwartak. Kunakon kat. Anya nga awan? Awan nga raod. Ikam ni Jenny iti balon na. Awan maitid ka. Aga pa kayo manan. Gapulaang itibalon ko ije iskwilaan. Igatang kulaang itibagas na ito'y kwartak ditoy. Anya laki din aya. Ne. 5 pisos? Anya nga itimagatang na daytoy tatang. Mano, tintad ni tatang mo, Jenny? Daytoy laang nanang. 5 pisos laang tintad mo? Ay naawanan ti magatang dayta ita. Nayunam mo't Ne, anya nga'y kumati inayon ko. Nayunam kunak ne. Di mo urayan ang makaungat ak andong. Maladaw ako ni iskwilaan. Ikanda kun ay itibalon ko. Agsakit mo't di tiyan kon bakit. Dayta ti sakit dagiti mahilig iti arak akaskan ka. Sana nga kang angaw. Talaga na sakit ti tiyan ko. Ay ingkag pa-check up Makapagpa-check up. Di mo kayat ti agpa-check up. Tamas pilyam ti gumatang iti arak ngam dayta salunat mo.
Nay, unak man napan ka nagmerienda. Anda ka mo't gayam dito ilikawd. Idak man, nasakit ti tiyan ko paray. Ay sos, delikado na ita. Kasapula mo ti doktor. Saan mo't siguro delikado? Ay, katitipid mo day tani ti kanaw. Arak kit di ako nam ti agas na. Sika talaga. Aginom tayo manan madamdama paray. Ureg sakit ti tiyan mo. Wan, isong arod ti kunak nga agas na. Arak, anyal lakitig. Nanang, jay kanan mingay. Mabising kamin. Aguray kayo, ta ikirkirug ko pa'y dayto inapoy anak ko. Anay, ikaw. Anay, Ni tatang yo. anay, ikaw. Abay, agan ano? Itaray na ko ni dyan ospital. Matay ako ni ti sakit ti tiyan ko. Aguray ka ata parubuatak pa'y dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Anay ko, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Anay. Day takot ngamin, kaiinom mo iti arak. Itaray na ko na yung ospital. Bakit? No di mo ba'y kaya ti mabalo at di na oras? Apay, asino dyan lugan da iti tricycle. Ni pare andong nana. Napurwan sa mo, jay sakit na. Anya ti sakit na. Jay tiyan na, ti agagalan na. Dayta, kaiinom nan iti arak. Isumuti ko nagdayta ka. Agasam nana, maiturod na ti saan ngagmerienda. Kanagsidalaang iti saoy. Tapno da may katang na iti arak. Ay, pudno dayta. Dito'y tupay kantinak. Nagado a reklamo na no gumatang iti bagas a may sakilaw. Nangina ka naw. Agam no gumatang iti arak ay na. Uray la dua butilya ti gatangan na. Agasam day tangay, inyalagi dahin. Ay, sus, delikadon san. Anya delikado na na. Addan sa mabalo a kaarubak a di na oras. Anya ay ti ko na ti doktor bagay. Anya ko mga iti bagana. Gapo iti kaiinom mo iti arak. Iso nga agsaksakit day tatyan mo. Di nakman paglibakan bagay. Sa anak nga agliblibakan ka. Ibagam nga min ati pod na. Kayat mo, taayabak jay doktor. Taiso ti mangibagakan ka. Ano di mo pa'y sardengan ti aginom iti arak. Ison ti patay mo. Ay, sus. Apay ngay andong, tagpilay-pilay kamot amagmag na. Nasakit pa'y lang amin ti tiyan ko nana. Anyayati ko na ti doktor. Awan matkit de. Ay, swertem pa'y lang aruda. Tasaan anak aruday tasakit mo. Gumatangak man iti bagas nana. Ay bimaban ti presyo ti bagas. Saan kamot siguro ngagreklamaw? Nasaya at ano kasta. Manon ti may sa kilo nana. 50 lang ngayon. Nay, nasaya at manno kasta. Arak ngay, sagmamano. Apay nga uray mula iyarasas kanyak adinamag, Ay, damdamagag lang. Ay, day tatingin mi na. Pati sigarilyaw, nagdoble ti presyo na. Unay matay. No anya pa'y ti kasapulan ti bagi. Iso pa'y mating umina. Ay, reklamador ka talaga. Anya andaw. Anya kalakit din aya ataaw. Dahil tadya bagas sa ginatang ko dita kantina.
5 kilo ti ginatang ko. Talima ka. Nasaya at mo, tabi mabanti presyo. Jay ngay sidaan. Ano san tayon ate agsida iti asukar ken kapay? Nauma kaming kadagiti kakabsat ko iti kape kan asukar. Nangag mo andong. Ay, Jenny anak ko, nagsapa da kayo ang pinagawid Adda ka numat meeting da, ma'am. Ay, tatang. Anya dita nakabulsa dita pantalon mo? Ay, awan. Anya nga agpaiso dayta? Sardinas? Sana sardinas. Arak, nanang. Duabuti ti arak. Gimatang kamanen iti arak. Kat imparit lang arudan jay doktor mo ti arak. Aguray ka man. Talaga pagpungpungtutan na ka. Anya ti aramidam? Jenny, iyawat mo day tawalis. Darasam! Nanang, mabit lang. Nagpaiso, napanay nakalati walis. At uti walis. Yag mo anak ko. Di mo ilayat day ta. At ako mo tungak no panguran na kitiwalis. Ay agtal na ka kuma. Talaga pang-panguran ka no di ka pailang balbaliw. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.